Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulong ang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan. Kini si Brother Samuel Montemayor padayon nga magadapit kaninyo kanunay nining sa inyo usab nga pagpatilingog nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga ginumalag kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mao nang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa atong Ginoong Kristo sa Dimas dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanginaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni anak sayon kamo magkasabot diri kanamo din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namo nga ikalagad nga anak kaninyo ug kini nga tulumanon padayon nga mabati nato sa mong subihan sa DYL magsugod kita alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtohon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O ngumansab sa uban nga dapit padayon kana nga tumabate sama dito sa Toledo City sa istasyon sa DYHR sa oras alas 6 alas 7 ang takna sa kabuntagon sa adlaw gyapon kana nga Domingo. O sa butong pinangungahan padayon gyapon kana nga tumabate sa istasyonan sa DYWR magsugod sa oras alas 12 hangtod sa launang takna sa kautuhon sa adlaw gyapon nga alas 12 hangtod sa launa sa kapunon sa adlaw nga Domingo. O sa uban nga dapit sa Mas Cagayan de Oro City sa Teleregio padayon gyapon kana nga bati nato sa DXQ sa oras alas 12 hangtod sa launa ang takna sa kapunon og numanusab sa alas 5 sa paghapon alas 5 hangtod sa alas 6 maaduna gyapon kanay oras sa matag hapon sa matag Domingo gyapon kana nga tanan. O sa uban nga dapit padayon sanglit ang atong programa nga nikabat naman kini sa 25 sa mga radio station ang atong nasudlan sa pinagi ni mga lagitong lamdag sa kinabuhi sa tuig tungo nga para may baluan sa mga tao ang mga baruganan nga o doktrina sa pagtulunan nga PBCM. Ug sa dili pa lugar ang mga uban pa nga mga alagad nga mga ministro mga paila gipadangat usab nako ang mga pangumusta sa diri dapit sa atong branch number 25 sa tanang membro. Kumusta o maayong adlaw kanyang tanan karon nga nagasunod gikan dia sa atong mga kaigsunan sa sa asahi katusumtingan nila ni Sister Margarita og Igonya o naman sa atong mga kaigsunan dia ni Sister Ivy Valenzuela og ni Sister Janice Valenzuela og sa atong mga kaigsunan dia nga uban dia sa Konsolasyon nila Sister Lucy Fanta og ni Brother Bobot Panta. Ug sa tanan nga magsunan lakip na sa atong chapter dia sa Visayas nila ni Mr. and Mrs. Chupilo sa Bilya dia sa wireless ug nila nang Suping Perolino usab nga kamnay nga magpatilingog nini atong programa. Ug man sa atong chapter dia sa Bohol sa Carmen Bohol sa Montesuerte Carmen Bohol sa mga kaigsunan diha ni Mr. and Mrs. Longlong Divino og sa atong mga membro diha nila Sister Joy Divino og ni Sister Annabel Divino og sa atong vice diha ang Brother Gregorio Painagan. Og sa tanan nga mag-igsuna lang kutob sa mabuti ng sibihan og iman sa akong ginikanan diha sa Kapitol kang Mrs. Rita Montemayor nga kunay pirming magpatalingog ning atong programa. Og aron sa dili malangan ihatag ko sa lain pa nga mga lagad nga ministro magapaila usab nga naa kaninyo. Kini usab si Brother Dennis Gonzales nga sa maong pagkaagi o pagi nga mohatag sa pagpasabot o pagpadayag sa maong among doktrina dinhi sa pagtulunan. Kini usab si Brother Cesar Patio mangumustan lang no sa tanan nato mga kaigsunan karon nga nagpatalinghog ilibin na gayud sa ato mga viewers o ilibin na gayud sa nagsudong kanato sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta ka ninyo? Ilibin na gayud sa mga kaigsunan da daspit sa nasud sa Amerika
kumusta na lang kaninyong tanan, general na lang tungod kay ang oras napakabilinhon jud kayo no sa atong pagtuon karon ug labi na kayo diha dapit sa Palumpon, diha dapit sa Ormoc, kumusta sa tanan mga kaigsoon nga kutob sa nagpatalingog nining maong programa mga ligitong damdag sa kinabuhi. Ug kining programa mabati kini sa matag Domingo sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 dinhi sa maong istasyonan sa DYLA. Bueno, Brad Sam, ato namang natunan na maging Domingo ang kabahin may tungod sa pangutana ni Noemi dapit sa Ormoc ug I hope nga Sister Noemi nga nagpatalinghog ka ug mao kadto ang tubag sa imong mga pangutana kabahin sa imuhang gitext diri kanamo. Ug karon Brad Sam, mga ato na pod nga paghisgutan mao ang kabahin may tungod sa adunay mga reklamo gihapon sa nakalain usab nga mga pagtulunan o nakalain nga mga relihiyon. Ngano man daw nga dili naman daw ang atong Ginoong Jesucristo maong atong ginawali. Na usa ka na kabutang Brad Sam nga naghatag og kalibog sa ilahang hunahuna kay ngano daw nga si Kristo dili naman daw mao ang sentro nga ato ang giwali. Ug gani pa man matud pa na nila nga Brad wala ka mo masayop sa inyohang kaugalingong nga mga pagpaila nga halos manggali tingali mga 90% daw porsyento nga sa tibuok nga kalibutan walay lain kuno nga gidala mao ang pagwali sa atong Ginoong Hesukristo. Bueno Brad Sam, kanang mga butanga dili man ta mosupak nga duna gayoy pagwali sa atong Ginoong Hesukristo apan ang wala lang nila masabti Brad Sam. Ha? Kay wala sila masayod sa kinatibuk-an nga kasaysayan mahitungod sa balaan nga kasulatan. Nganong miingon ta nga wala sila masayod sa kinatibuk-an nga kasaysayan sa balaan kasulatan? Higala kamo mga nagbasa sa Biblia karon, no, labi na sa mga pastor, mga ministro, o mga Katolik pitipender, mga kaparian, uban pa nga mga nagalain nga nagbasa po sa Biblia. Ang inyuhang gipamatuod, dili man misupak nga naagi pagwali sa atong Ginoong Jesucristo, pero before that, sa wala pa motungha ang atong Ginoong Jesucristo, doon na nag-una nga nagwali kanhi sa unang panahon, wa pa matao ang atong Ginoong Jesucristo. Kinsa ang mga katawhan nga nagwali sa Dios kanhi sa unang panahon, mao tong unang katawhan nga maong Israel. Mao kato ang unang katawhan nga sila mismo maoy testigos o maoy nakakita sa Dios nato mga panahon nga ilang gipanghimatuod, walay lain mao kato ang atong Ginoong Jehova nga gitawag og Dios nga Amahan, nga gitawag sa uban og Yahweh o El Shaddai. Mao kana mga higala o mga kaigsuonan. Pero ang pagwali sa ngalan ni Jehova kanhi sa unang panahon sa katawang Israel, wala kadto nila ipapadayon tungod kay dunay mga gitagna sa mga propeta nga katong pagwali sa atong Ginoong Jehova walaon kadto para ipuli ang ikaduhang panahon sa atong Ginoong Hesukristo. May nang masabta na ninyo mga nagbasa sa Biblia. Karon sa dinhi na si Kristo sa kalibutan nagwali na pud siya uban sa iyang mga tinun-an nga mao mga apostoles, ato ning usisahon kung kadtong unang katawhan ni Kristo nga gitawag atong Kristohanon, sila man mao ang responsibilidad nga diin gitawag sila ni Kristo aron pawalihon sila sa mayong balita. Mao kana ang atong usisahon kamo nagbasa sa Biblia karon ug unsay nahitabo natong unang Kristohanon nga gisugdan didto sa Jerusalem ug dito sa Antioquia didto mao kadto ang pagtawag nila isip sila gitawag og Kristohanon. Atong usisahon kini Brad Sam o Brad Dennis kung unsay nahitabo natong mga apostoles mao katong unang Kristohanon, unsay nahitabo nila, padayon ba ang ilang pagwali sa ngalan ni Kristo? Ang uban ra ba Brad Sam ingon nga sayop man mo Brad nganuman nga maingon mo nga si Kristo dili hingpit. Higala
wala mi mag-ingon nga si Kristo dili hingpit. Ang among gisulti dinhi sa kanginan nga ang pagwali sa maayong balita kang Kristo dili pa maipapadayon kay dili hingpit. Kinsay nagdeklarar ana ang mga apostol. Dili kami mao'y nagsulti na igo lang mi nagbasa unsa ang nakasulat sa balaan nga kasulatan nga gisulat mismo sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo. Bueno, bratsam ni ata sa unang sitas. Atong usisahon sa Biblia ug unsay nahitabo sa unang Kristohanon, do na ba'y tagna sa Biblia nga kadtong unang Kristohanon nga mao katong gisugdan sa mga apostoles, do na ba'y tagna sa Biblia nga kadto sila magkatibula agidtong mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Wa pa mataw ang mga apostoles ana, pero nakasulat dadaan sa Old Testament. Asa ba nato na mabasa, Brad Sam, sa Zacarias tingali, Brad Sam, imong baklion ang 13 versikulo 7 ug 8, unsay tagna kabahin may tungod ni adtong mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo nga gitawag silag mga karnero. Ania, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia nga mao kani ang tagna nga ginangatan ni adtong mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang panahon panang Diretso lang, Brad Sam, Kristiyano. oras. Sa Zacarias sa iyang kapitulo 13 versikulo 7 ug 8 giingon, pagmatana o espada batok sa akong magbalantay sa karnero ug batok sa tawo nga akong kauban. Nagaingon si Jehova sa mga panon, samari ang magbalantay ug ang mga karnero magkatibulaag ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga gagmay ug may tabo nga sa tibuok nga yuta. Nagaingon si Jehova, ang duha ka bahin ni ana pagaputlon og mga matay apan ang ikatulo ka bahin ni ana mahabilin diha. Dunay tagna, Brad Sam. Nga adunay pagasamaran nga mga karnero Nga magbalantay sa karnero. Oo, nga magbalantay sa karnero. Samaran daw na siya. Sa diyang may tabo nga masamaran ka ng magbalantay sa karnero, Brad Cesar. Magkatibulaag daw. Magkatibulaag ang karnero sa mga panon. Oo. Karon ang ato ko sisahon, Brad Sam o Brad Dennis. Kinsa ba kanang magbalantay sa karnero nga pagasamaran kaysa diha nga masamaran kanang magbalantay sa karnero magakatibulaag ang gisgutan sa Biblia magkatibulaag daw Ang karnero ang mga karnero sa diha nga masamaran kadtong magbalantay sa karnero. Kinsa ba kanang magbalantay sa karnero, Brad Dini, sumala sa Mateo 26 versikulo 30 ngadto 31, gitugan ba sa Biblia kinsa kanang magbalantay sa karnero nga sa diha nga masamaran kanang magbalantay sa karnero magkatibulaag ang mga karnero sa panon? Kinsa kanang magbalantay sa karnero? O ako na lang basahon, Brad Cesar, ang Direct na lang. Mateo 26, 30-31. Sa Mateo 26, 30 ngadto sa 31. Og sa nakawit sila usa kawit. Sila nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya si Jesus mingon kanila, karong gabi una kamong tanan managpanibog tungod kanako. Kay nasulat kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay ug magakatibulag ang mga karnero sa panon. So kinsa di ay ang kadtong karnero o kadtong magbalantay sa karnero nga sa diha nga masamaran daw ang magbalantay sa karnero magkatibulaag ang mga karnero sa panon, walay lain mao ang atong Ginoong Kristo. Sa diha nga masamaran daw kuno si Kristo, ang iyahang mga karnero magkatibulaag daw to. Karon sa Biblia, Brad Sam, gitugan ba unsa kanang karnero sumala sa Biblia? Literal ba kana nga karnero sumala sa Biblia? Ania, Brad Cesar, atong basahon ang nakasulat sa Biblia kung literal ba kausab ka ng karnero nga giingon nga samaran ka ng magkabalantay sa karnero niya sa diyang masamaran ang magkabalantay sa karnero magkatibulag ang mga karnero sa panon. Ug unsa po ng karnero nga giingon nga magkatibulag, literal ba na nga upat ang tiil niya sa Ezekiel sa kapitulo 34 bersikulo 31 inyong patalingugan giingon og kamo nga
nga akong mga karnero, ang mga karnero sa akong sipsibanan, mga tao man, ug ako mo ang inyong Dios, nagaingon ang Ginoong Jehova. Busa sa atong natagad nga gibasa sa Biblia kanadi ang karnero nga gipasabot nga magkatibulaag sa diyang samaran kanang magbalantay sa karnero, nga ang magbalantay sa karnero mo kana ang atong Ginoong Kristo, sa diyang masamaran kana niya ang karnero sa nga gipasabot, dili kana karnero Ay, nga upat literal, literal kundi tao ang buot gipasabot. Tao ang gipasabot sa karnero, dili literal nga karnero. Karon, giangkon ba yun ni Kristo nga siya mao ang maayong magbalantay sa karnero o magbalantay sa karnero? Oo, basahon ko ang Juan Kapitulo 10, versikulo 14, nag-ingon si Kristo. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ako nakaila sa mga ako o ang mga ako nakaila kanako. So, atong nakita din ni Brad Sam, nga giangkon gyud mismo ni Kristo nga siya mao ang magbalantay sa karnero. Sa diha nga masamaran daw si Kristo ang iyang mga karnero nga mao kadtong iyang mga tinunan, magkatibulaag daw. Sumala sa tagna sa Biblia. Pero wa pa sila may salaag ani Brad Sam. Gitagna pa lang nga ato nakitang pahayag sa Biblia. Karon, unsa ba ang gipakita Brad Dennis iridi ang San Mateo Kapitulo 24, versikulo 9? Iunsa ba ang gipakita sa Biblia sa mga alagad sa atong Ginoong Kristo? Unsa po'y pasidaan ni Kristo ngadto sa iyang mga karnero nga mao ang iyang mga tinunan nga mga apostoles? Ang pasidaan dinhi nakasulat sa Mateo 24 bersikulo 9. Okay. Unya ila kamong itugyan ngadto sa mga kasakitan og ipapatay kamo nila og pagadumtan kamo sa tanang kanasuran tungod sa akong ngalan. Unsa di ay ang gipakita sa Biblia? Sa gibasa ni Bradines sa 24 versikulo 9, matud pa ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan ug unya ila kamo itugyan ngadto sa kasakitan ug ipapatay kamo nila. So ang dangatan di ay sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, mga matay to sila. Sumala sa pahayag sa atong Ginoong Kristo, mao kana ang nakalatid o kapalaran sa tinunan sa atong Ginoong Kristo. May na masayod mo nga mga nagbasa sa Biblia sa mas mga pastor, mga ministro, mga Catholic Fetipator, uban pa nga nagbasa sa Biblia. Kay kanang inyo, diritso-diritso lang eh. Pero ang amo din detalye, ug unsay nahitabo sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo nga makutungunang Kristohanon, nga mao ang unang natawag sa atong Ginoong Kristo, wa mamilabot ba? Sakay-sakay raman mo. Be, niata, sa tinuod yun ka Kristohanon. Ang tagna o ang gisulti ni Kristo nga mga mataw daw sila. Pagapatyun daw ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa payag sa atong Ginoong Kristo. Ang pangutana, Brad Sam, ang mga tinunan sa atong Ginoong Kristo dili man to tanan diehard, Brad Sam. Na amay lutaw og pagtuo ba? Kada bitong dili diehard bitaw pagtuo, Brad Sam. Kay ang tinunan sa atong Ginoong Kristo, nabahin man to. Doon ay diehard ni Kristo. Doon na po dili diehard ni Kristo. Lutaw pagtuo ba? Pero, unsa may gipakita sa Biblia, Brad Sam, Mateo 24:10 ngadto sa 11, kadtong diehard o kadtong dili diehard, unsa ba ang mahimong kapalaran ato, Brad Sam? Aniya Brad Cesar, ang gihatag nga paghulagoy sa Biblia ni adtong diehard, unya katong mga dili diehard. Una gyapon. Ang mga diehard mo tong mga matay. Unya katong dili diehard mo tong mga masalaag. Okay. Niyaw, basaon ta ang 24 hantod sa 11 gingon. Ug unya daghan ang musibog gikan sa pagtuo ug magabudiay ug magadumtanay ang usag-usa mo to adunay tagna nga gipasupod di adtong mga katawhan ni Kristo nga matud pa katong mga diehard unya katong dili diehard gingon didto ug unya daghan ang musibog gikan sa pagtuo kadtong mga lutaw og kuan kanang dili diehard sa dili diehard ba Cesar ug magadumtanay ug ang usag-usa unya katong diehard gingon ug mutungha ang daghang mga miti nga mga minita
ug magpapasilaag sa daghan. Sa ang May gidangatan tabo. di ay kadtong may tabo, kadtong niadtong dili die hard, magadumtanay man sila, unya ang usag-usa, unya magabudhiay, magadumtanay, magabudhiay, unya mutungha ang mga mini daw nga propeta nga magpasalaag sa daghan. Busa katong dili die hard, masalaag to sila tungod kay dunay pagdunumantanay nila ang usag-usa, mo to ang ginangatan nila Brad Cesar. Nga wa gid sila kanang makapadayon nga naman tungod kay katong mga die hard may salaag, magabudhiay man sila ug magadumtanay ang usag-usa. Kay kung atong ipadayon sa bersikulo 12 nag-ingon, og kay musanay man ang kadautan, mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. So ang may tabo diay sa mga tinun-an ni Kristo, ang diehard mga matay katong lutaw og pagtuo ba, katong dili bitaw diehard mituo ni Kristo, kana bang gitawag og lutaw ba, kanang dili bitaw kaayo mutuo, kanang duha-duha ba. Ang may tabo kanila sumala pa sa gipakita sa Biblia, may salaag to sila. Nganong may salaag sila? Kay dunay mutungha nga mga mini nga mga propeta nga magpahisalaag sa daghan, o kay musanay man ang kadautan, bubugnaw ang gugma sa kadaghanan. Iyon ana ang mahitabo di ay sa tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Angay ninyong mahibaw-an mga Katolik bitibinder, mga ministro o mga diakono o banta nga nagbasa sa Biblia. Basig wa mo may baluan karon. Atong sisahon madinis, iridi ang Roma 9:24. Kadtong mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, pila ba ang natawag ni adto? Pila ba kapundok o pila ba ang natawag sa panahon kang Kristo? Sumala sa Biblia, Roma 9:24, Bradinis. Matod pa din sa Roma 9:24. Nga mao kita nga iyang gitawag, dili gikan sa mga Hudyo lamang, kundi gikan sa mga Hentil asab. Sa tupad duha ang Natawag, Hudyo o Hintil. Sumala sa pahayag sa atong nabasa sa Biblia. Duha di ay karasa ang natawag sa panahong Kristiyano, Hudyo o Hintil. Mao na ang atong nabasa sa Biblia. Pero gidugangan bagyod nga ang natawag sa panahon sa kang Kristo, duruha bagyod kabahin? Oo, basahon ko ang Episo kapitulo 2 bersikulo atong pagbasahon sa 11, nagpahayag giingon, busa hinumdumin ninyo nga nadtong panahon na kamo mga Hintil sa lawas, nga gipananganlan nga mga walay sirkunsisyon, nadtong mga nagatawag sa ilang kaugalingon nga mga may sirkunsisyon. Sa unod, pinagi sa mga kamot, hinumdumi ninyo, gingnan ang mga Hintil, nga niadtong panahon na kamo walay kalabutan kang Kristo, naigawas kamo sa katilingban sa Israel, og mga dumuluong sa mga pakigsaad may tungod sa saad sa Dios, og dinhi sa kalibutan kamo mga walay kalauman katong mga Hintil, og usab mga walay Dios katong Hintil. Wala daw to sila'y kalauman sa pinasugdan, wala daw sila Dios. Sumala sa ato nabasa sa Biblia sa 3 ingon, apan karon pinagi kang Kristo Hesus, kamo nga kaniadto katong Hintil nailayo karon gikapahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo katong mga Hintil, kay siya mao ang naghimo sa atong kadaitan nga nag-usa sa duruha ug miguba sa nag-ulang nga mga bungbong nga mao ang pakigbinatukay. Sa 15 giingon, pinagi sa iyang pagkahimong tao, iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan ug mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bagong tao gikan sa duruha. Naraha, pinaagi sa paghiusa kanila uban sa ilang kaugalingon, sa ingon niya ana mahimo o magahimo sa kadaitan, og aron kitang duruha, klaro na kayo sa bersikulo 16, og aron nga kitang duruha iyang pagapasig-uli ngadto sa Dios sa usa ka lawas pinagi sa krus, sa ingon ana
Gingon din ingon ni ana magatapos sa pagbinatukay ug siya mianhi ug miwali sa kadaitan nganha kaninyo nga kaniadto didto sa layo o kadaitan nganha diha sa mga nga kaniadto diha sa duol. Kay pinaagi kaniya kita gidasunan gapon nga duruha adunay kag agian ngadto sa amahan pinaagi sa usa ka espiritu. Kung mao, gitinaw gyud gi sa gunsunan gyud sa mga bersikulo sa Biblia nga ang natawag sa panahong Kristiyano duruha mao katong Hudiyo ug mga Hintil. Apan sa pinasugdan ang Hintil walay labot sa kaluwasan kay Hintil sila wala sila luna diha kang Kristo. Apan pinaagi sa dugo ni Kristo nahimo na sila nga mga katawhan sa atong giningsuris. Luna po'y mga saad pod alang kanila. Natinaw na to nga duruha ang natawag Brad Samuel Badinis sa panahong Kristiyano. Ang pangutana iridang 1 Korinto 4:9 Brad Dennis, Brad Samuel. Ang pangutana mao kini. Kadtong duruha ka bahin nga natawag sa panahon kang Kristo. Iyon sa ba ang gipakita sa Biblia? Mga matay ba to sila sumala sa gipakita sa Biblia Brad Sam? Aniya Brad Cesar, basahon ta ang Kay mao nakasulat. makana ang nakatagna. Basahon ta ang nakasulat sa Biblia Brad Cesar sa 1 Korinto siyang kapitulo 4 bersikulo 9 atong pagbasahon gingon kay sa akong panguna-una ang Dios nagapadayag o nagapasundayag kanamong mga apostoles diya sa kaulian sa tanan ingon nga mga tawo nga ginahin aron igap papatay tungod kay kami nagahimo mang mga talan-awon sa kalibutan sa mga malunda ug sa mga tawo busa tagna Brad Cesar iho sa Biblia nga atong mga katawhan ni Kristo nga duruha ka bahin Hudiyo ug mga Hintil gitagna sa bangilang kapalaran nga katuusab sila mga matay sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero ang kamatayon nila Brad Sam, mao ba gyud pagdaog katong ilang kamatayon bisan sila nangamatay Brad Sam? Sa ila bang kamatayon sumala sa Biblia Brad Sam? Kapakyasan ba sumala sa atong mabasa sa Biblia Brad Sam? Iyon sa ipakita sa Biblia. Kung silang nangamatay man Brisel katong natawag sa panahong Kristiyano nga nabahin sa Hudiyo ug mga Hintil kung sila nangamatay man kay momentoy tagna nga gipasa Kapalaran nila nga manghitabo ang ila pong kamatayon Brad Cesar dili puto alang sa ilang kapilihan kundi alang di kato sa ilang kadaugan niyo. Sa Pilipos sayang kapitulo 1 bersikulo 21 bersikulo 21 inyong patalinghugan gingon kay alang kanako ang pagkabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao'y pagdaog. Busa katudi ang mga tinunaan ni Kristo kung nitabo man kung kadto sila namatay kay mao man to ilang kapalaran tagna man dili kadto kapildihan ang ilang nahitabo kun dili kung nangamatay man sila alang day kadto sa ilang kadaugan Brad Cesar. O dili kapakyasan bisag nangamatay ang mga tinunaan sa atong Ginoong Kristo dili sabton nga kapildihan to nila kundi ang kamatayon sa mga unang Kristohanon maudaaw ang pagdaog. Muna angan ninyong may bawaan nga mga pastor, mga ministro, katolik, pitipindor, guban nga nagbasa sa Biblia ay ambot ka o gisulti baka ninyo sa inyong mga magtutuod diha sa inyong iglesia sa tinuod nga nahimong kapalaran sa mga unang Kristohanon. Paminaw ko, maragwa na ninyo gileksyon ngadto sa inyong mga constituents, sa inyong mga katawhan. Ang inyo lang, basa lang usa kasitas, 2 kasitas, wa na. Pero dinhi sa pagtulunan sa PBCM nga niya ang magtutudlo nga Espiritu Santo Divine Master Tomas Iunyo Sr. gidetalye namo ang unang Kristohanon unsa ang nahimong kapalaran kanila. Karon ang kapalaran sa unang katawhan sa atong Ginoong Hesukristo nga duruha ka bahin Hintil og Hudiyo og mga Hintil mga matay day kato sumala sa pagtagna sa Biblia. Iridi Brad Dennis ang Mateo kapitulo 10 Brad Dennis. Sa iyang bersikulo 26 o 28, iyon sa pa ba ang dugang atong mabasa Brad Dennis aron atong ipahayag ngadto sa ato ang mga tigpaminawan kalabot natong unang Kristohanon unsa bay mga kapalaran nga may tabo ngadto kanila dugang.
Busa sumala sa Mateo gipahayag 10:26. ni mo Brad Nga sa tos Mateo 10:26 no. Ingon din Busa aya ka mo pagkahadlok kanila kay walay tinabunang nga dili pagaukban o tinaguan nga dili may baluan. Ang gipamulong ko kaninyo sa ngit-ngit isulti ninyo kinis sa hayag o ang inyong nadungog nga gihunghong kaninyo imantala ninyo kini diha sa ibabaw Sa mga mga atok. atop. Ugo niya. Og ayaw ninyo pagkadloki sila nga magapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao hoy kadloki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impyerno. O kita mo? Di kadlokan ang kamatayon. Dili day ang ikahadlok mao na ang pasidaan ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga gitawag og mga Kristohanon wa man nilabot karon angkon-angkon ra man ni kini mga relihiyon karon angkon-angkon na nga kuno sila kasumpay ni Kristo na mao man niro nang atong sisahon ha nganong naaman mo nga ang mga real nga mga Kristohanon nangamatay sila. Unya ganun naama mo, bekin sa ba mo puli sa pagwalis may balita. Kamo ka ha? Eto nang pasagdan ng Biblia, kamo ba ka ang gihatagan o katungod nga magwali padayon sa pagwali sa ngalan ni Kristo? O kung sapot ang nahitabo na tungwali po sa mga Kristohanon about sa pagwali nila kang Kristo, katubay may papadayon mo ng question diha. Nga wa ninyo masabti nga mga nagbasa sa Biblia. Kini nga mo dili ni amo-amo lang nakalatid sa Biblia. Gibasa na mo ang mga bersikulo sumala sa nakasulat sa Biblia. Karon ang kapalaran di ay sa mga tinunan at sa atong Ginoong Kristo nga mao kadto silang unang mga Kristohanon nga giinan sila ni Kristo ayaw ninyo kadluki sila nga makapatay sa lawas apan dili ara makapatay sa kalag mao hinuoy kadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug lawas didto sa infierno. Mao na ang nahimong kapalaran atong unang natawag sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Pero ang atong pangutana Brad Sam, buhat ni Size Gis Brad Sam, unsa ba ang katuyuan nganong gitawag tong unang Kristohanon nga duruha ka bahin Hudiyo ug mahintil unsay purpose nganong gitawag sila sa atong Ginoong Kristo Brad Sam? Aniya Brad Cesar, kung sila ngano nga gitawag sila tun kay duna sila'y katuyuan sa pagtawag sa Dios kanila nga kung unsa ang usa sa katuyuan nga gitawag sila aron sa pagmantala sa maayong balita. Niyaw, basahon ta ang nakasulat sa kanang buhat sa iyang kapitulo 16 versikulo 10 ang atong pagabasahon gingon dinhi ug sa pagkakita niya Pananaon. o sa pananaon diha naglimbasog kami sa pagikan paingon sa Macedonia. O sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila busa Ang duna purpose sa pagtawag dula de sila bulaton Brad Cesar nga sila gipanagtawag sa Dios ang bulaton nila nga mohinungdan nga gipanagtawag sila sa Dios tungod kay gipanagtawag sila pinaagi sa maayong balita. magwali sila sa maayong balita. Mao na ang gipakitang payag sa Biblia. Ha? Karon, Brad Dennis, iredi ang ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 o 14. Ikadto namang pagtawag sa mga Kristohanon, unang Kristohanon, wala labot ni karon. Nangangko naman ni sila God. Sakay-sakay sa Biblia ba? Basa sa Biblia, angkon dayon nga sila na ang kasumpay. Oy, pag sure mo oy. Ha? Ato may guning palugdang karon ug unsa gyud gipakita sa Biblia. Wa mo gud ni may baw igod sa mga nagbasa sa Biblia god. Karon, Brad Dennis, kay ang purpose nga nung gitawag sila sa atong Ginoong Kristo mao nga magwali daw sila sa mayong balita. Kadtong ilang mayong balita Brad Dennis. Ha? Kinsa ba ang ilahang gibalita? Duha ka sitas pa dinis ang Kolosas 1:27 o 28. Unaha sa ang Kolosas pa dinis ayha ang ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 o 14. Ikadtong pagtawag sa duha ka bahin Hudiyo ug mga Hintil. Ang purpose magwali man sila sa maayong balita. Unsa man nga maayong balita una ang Kolosas 1:27 batsam uns abra dinis unsa man ang balita nga ilang iwali ngadtos mga katawan sa unang kapanahonan sa unang Kristohanon nga gitawag sa atong Ginoong Kristo.
Sumala sa nakasulat sa taga Colosas Kapitulo 1, versikulo 27 hangtod sa 28. Matod pa dinhi gibutan sa Dios ang pagpailangan to kanila sa kadako gayud sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hentil. Ang tinago nga si Kristo anak kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya maong among ginasangya sa maong pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kalam aron among ikapatubang silang tanan ingon ng mga hingkod ni Kristo. Mao kana adunay Undang sa tapat pagwali. dinis mo Pero- istorya sa ko gamay ay sa dinis no istapos sa aya kamo padayon. So ang pagtawag di ay sa mga tinun-an ni Kristo, magwali sila sa mayong balita. Unsang matang sa mayong balita, magwali sila sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Matong mayong balita nga ilang gidala sa mga apostol sa atong Ginoong Hesukristo nga makato silang unang Kristohanon. Pero kadtong mayong balita nga Kristo, Brad Dennis, kadto bagyoy ila bagyod tong gitawag og ila bagyod tong kanang gitawag og muwali ba sila sa Espiritu Santo, muwali ba sila sa Amahan, iyon sa ba ang sukod nga gihatag sa Dios o ni Kristo ngadto sa unang mga Kristohanon? Brad Dennis. ang wali nga gihatag sa mga apostoles dili to Wali nga Espiritu Santo, sa dili uban pod nga ni Jehova. panahon no kundi eksklusibo lang to nila. Matod pa din apan kami dili magpasigad mula pa sa sukod kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagabot ya kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami ibabot ya kaninyo kay kami mao ang unang nagpakabot ya kaninyo dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo. So adunay sukod ang ilang Pagwali. balita, Karon Sukod. kay sukod man di ay dili sila mulapas sa sukod. Ang sukod nga ilang pagabuhaton kay mao ang gihatag ni Kristo nga sukod ngadto sa unang mga Kristohanon. Magwali lang sila og Kristo, dili sila magwali sa Amahan. Kay ang nagwali sa Amahan mao katong Israel. Dunay kalainan, di pod magwali sila sa Espiritu Santo kay dili man kadto sukod nila, kundi ang sukod sa unang Kristohanon magwali lamang sila og Kristo. Muna ang inuntang gihatag ni Kristo ngadto kanila, dili pwedeng lapason to nila, diha lamang sila magwali sa ngalan ni Kristo, eksklusibo lamang diha sa ngalan ni Kristo. Unsa ba ang purpose, Brad Sam? Sa Episo 1:9, aron ba nga pahisalagon ang mga tao, Brad Sam? Unsa ba ang ipakita sa Biblia? Asa nila dadon ang tao? Diha ba sa laing pangalan? Diha ba sa kang Jehova o sa Espiritu Santo? Iasa nila dadon, asa nila hiusahon ang mga natawag sa mga apostol sa diha nga muwali na sila ni Kristo. Ang kiusahan, Brad Cesar, sa dihang muwali sila o iwali nila katong balita sa atong Kristo? Diyos Kristo nga mao katong sukod nga gihatag sa Dios. Ngadto kanila? Ngadto kanila ang kahiusahan nga ilang gitudlo sa ilang panahon wala lain. Wala sila itudlo nila ang kahiusahan sa Amahan. Sanglit ang panahon diha mas panahon Kristiyano busa ang panahon nga ingon nga ikaw diha labang sa atong Ginoong Hesukristo sa ilang panahon niya sa Efesos sa kapitulo 1 bersikulo 9 ug 10 gingon kay diha sa tanang kaalam ug pagsabot iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Apa matud pa diha kang Kristo nga giyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon nigabot sa tukma nga panahon laraw sa paghiusa diha kang Kristo sa tanang mga butang diha sa langit ug mga butang dinhi sa yuta. Busa sa panahon Kristiyano ang gitudlo sa mga tinun-an niya ingon nga kahiusahan wala sila magtudlo didto kang Jehova kundi ang ilang gitudlo tudlo nila kang Kristo maoy Diha hiusahon. diha kayusahan diha sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa tanang mga butang. Dili nila dadon ang tao. Ang kadtong mga tinunan ni Kristo, dili pwede dadon nila sa Amahan, dili pwede po dadon sa Espiritu Santo, kundi ang sukod gagatag ni Kristo, magwali lamang sila sa ngalan ni Kristo. Diha nila hiusahon, diha nila dadon sa atong Ginoong Kristo, kadtong unang natawag nga mga Kristohanon. Mao na ang nakalatid sa Biblia.
Karon ang pangutana. Kadtong unang Kristohanon, doon na nabagyo tagna nga kadto sila. Pagaputlan gudto sila sa gahom. Ay mao na ang atong sayron kay ang uban ng mga relihiyon karon miingon man dag pangutan-on nimo. Brad, ang kadtong mga tinun-an ni Kristo kadto bay wa bato sila putli sa gahom. Ay, ang tubag sa mga nagkalaing mga relihiyon miingon po na sila nga awa gito putli brad kay gihatag gud ang gahom ngadto kanila. Mao man na rohi problema kay kamo manggod wa manggod moy kabang kaagan. Sa mga nakasulat sa Biblia ug unsay inyong madungog sa inyong labaw mao ra po inyong sundon kanang mga giordinahan nga mga pastor, giordinahan nga mga ministro, mga Catholic faith defender ug unsa po itudlo sa ilang Catholic faith defender nga mga presidente mao ra po ilaha pong sundon. Pero ang wa nila may baw-e. Mao ni ang wa nila may baw-e. Kadto bang unang natawag nga mga Kristohanon gitagna bagod sa Biblia nga kadto sila pagaputlan gito sila? Ug unsang motanga sa gahom nga ilahang pagaputlon ngadto sa unang Kristohanon nga mao ang natawag sa panahong Kristiyano. Dunay tagna. Bayon sabay tagna. Basahon ko ang Isayas, sayang kapitulo 10 bersikulo 32. Ngadto sa 33 unsay nakatagna niadtong mga natawag sa atong Ginoong Kristo. Nag-ingon. Nini gayod nga adlaw siya mohunong dito sa Nob ginauyog niya ang iyang kamot diya sa bukid sa anak nga babae sa Sion nga bungtod sa Jerusalem. Anya karon ang Ginoong hihuba sa mga panon pamutlan niya ang mga sanga uban sa gahom nga makalilisang ug ang kahabog sa tindog pagapulungon ug ang hatag-as pagapaubson. Iyon say nakalatid sa Biblia sa tagna. Matod pa sa Ginoong Jehova niya karon ang Ginoo nga si Jehova sa mga panon pamutlan niya ang mga sanga. Dunay mga sanga nga pamutlan. Sumala sa gipakita sa Biblia, pamutlan niya sa mga ang sanga uban sa gahom nga makalilisang ug ang kahabog sa tindog pagapulungon ug ang hatag-as pagapaubson. Ito na nakatagna nga dunay sanga nga pagaputlan sa gahom. Ato namang usisahon, Brad Sam, ikinsa ba ka ng sanga? Nga mao ang pagaputlan sa gahom sumala sa gipakita sa Biblia, gansiran ba yun? Basa Brad Sam ang Juan 5:15, aming 15:5. Kinsa ka ng sanga nga pagaputlan sa gahom? Aniya ba Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia sa Juan sa kapitulo 15 versikulo 5 atong kuag paayag niya matud pa sa atong mabasa. Ako mo ang tanom nga paras matud pa ni Kristo. Kamo mo ang akong mga sanga ang magapabilin kanako kang kinsa magapabilin ako mao siya o ang magapamunga daw ug daghan kay gawas kanako wala gayud kamoy arang mahimo. Sa atong kinsa ang sanga nga putlan sa gahom mao kadtong mga tinun-an ni Kristo nga ang punuan mo si Kristo. Kamo mao ang sanga naghisgot ka na nga paghisgot og kamo mo ang sanga ang hisgutan niya mga tinunan ang mga tinun-an niya sumala sa atong mabasa sa Biblia. Klaro. Ang sanga di ay nga gitagna sa Isayas sa iyang kapitulo 10 bersikulo 32 ug 33 nga putlan sa gahom mao di ay kadtong mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga gitagna na daan sa Biblia nga putlan sila sa gahom sumala sa nakitang pahayag sa Biblia. Karon kay doon na may tagna nga pagaputlan sila sa gahom. Doon na ba usab gipakita nga kadtong Jerusalem ang nga mao katong gipakita sa Biblia nga Sion. Doon na gyud pag-uyog ato. Doon na basahon ko ang nakasulat sa Hebrehanon sa iya kapitulo 12 bersikulo 22 unsay gipakitang payag sa Biblia. Apan karmo na nagpakaduol na ngadto sa bukid sa Sion og sa lungsod sa Dios nga buhi sa langit nun nga Jerusalem og sa dili maisip nga mga manulunda nga nagatindog sa pagsadya. Giingon din sa atong nakitang pahayag sa Biblia sa 23 og sa katilingban sa mga panganay kinsang mga ngalan na isulat sa tanan sa talaan didto sa langit og sa usa ka maghuhukom nga mao ang Dios sa tanan
o ngadto sa mga espiritu sa mga taong matarong nga nahimong hingpit. Unsay gipakita? Apan kamo na nagpakadol ngadto sa bukid sa Sion o sa lungsod sa Dios nga buhi nga langit nun nga mao ang Jerusalem. Dunay gipakita nga kadto diayng Jerusalem pag-uyugon kadto sumala sa Isaias kapitulo 10 bersikulo 32 bersikulo 33 sumala sa gipakita sa Biblia. Ang ato namang pangutana, Brad Dinesh, iridi ang Roma. Dinhi nata sa climax. Roma kapitulo 1 bersikulo 16 ug 17. Kay naa may tagna nga diin ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo pagaputlan kadto sila sa gahom kay sa gipakita sa Isaias kapitulo 10 bersikulo 32 ug 33 nga duna may sanga nga pagaputlan sa gahom nga ang maong sanga maong mga tinun-an. Iyon sa ba ang gahom nga nabatunan sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo nga way kalibutan ang mga nagbasa karon sa ubang mga reliyon? Iyon sa ba ang gahom nga pagaputlon ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo ug kana nakabase kana sa Biblia nga dunay tagna nga pagaputlan sila sa gahom kadtong sanga nga mao ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Unsa man ang matang sa gahom nga pagaputlon ngadto kanila? Roma 1:16 ug 17. O sumala din ni Brad sa nakasulat sa Roma 1:16 hanggang 17. Ang maayong balita mao ang gahom sa Dios. Sumala din ni sa nakapahayag. Kay wala ko igakaulaw ang maayong balita. Kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kalawasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudyo una sa tanan ug unya sa Kristiyanhon usab. Kay diha sa maayong balita ginapadayag ang matarong sa Dios nga pinagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa nisulat nga nagaingon mabuhi ang namatarong pinagi sa pagtuo. Unsa di ay ang gahom nga gihatag ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa tagna nga kadto pagaputlan ang maong sanga nga ang sanga maong mga tinun-an ang gipakita sa Biblia gansiran kay wala ko'y gakaula o mayong balita kay kini mao ang gahom. Sa tagatong sa Dios alang sa kaluwasan sa batag usa nga nagatuo sa Hudyo una sa tanan ug unya sa Kristiyanon usab kay diha sa maayong balita gipkapadayag ang pagkamatarong sa Dios nga pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo sumala sa nisulat nga nagaingon mabuhi ang namatarong pinagi sa pagtuo. Iyon sa day kadtong gahom nga nabatunan sa sanga nga mao mga tinun-an ni Kristo mao ang maayong balita mao katuang gahom nga mao nabatunan sa mga tinun-an nga gitagna sa Biblia nga putlon na to nila. Kami pa'y nagputol dili nakalapit sa Biblia gibasa lang namo. Pero ang pangutana Brad Sam, unsa man tong maayong balita nga mao katong gahom nga pagaputlon sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo? Basaha pagbalik Brad Sam ang buhat 16 unsa katong matanga sa balita nga mao ang gitagna sa Biblia nga pagaputlon diha sa sanga nga ang maong sanga mao mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Unsa man ang kadtong gipakitang maayong balita nga mao tong putlon nga mao katong gahom nga gihatag sa Dios ngadto sa mga tinunan nga mao ang putlon. Unsa man ang maayong balita? Aniya ba si Sir ang gisgutan nga maayong balita nga pagaputlon nga mao katong gahom nga ilang nadawat Brad Cesar gahom pinagi sa maayong balita gipiyo kana sa Biblia nga katong balita nga ilang gidala mga mao katong putlon nga matud pa gikan kanila nga ilang nadawat sa matud pa basahon kus 16 pagbalik gingon ug sa pagpakita o sa pagkakita nila sa pananahon diha nang limbasog kami sa pagikan paingon sa Macedonia sa nasabot namo sa dapot nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa maayong balita ngadto kanila busa kato di ang ilang maayong balita dito ng ilang nadawat nga mao ang gahom nga mao katong gahom nga putlon nga mao nga katong maayong balita dito sa atong Ginoo kay gibasa naman to sa Dinis sa unang sa Kolosas 1:27-28 busa balita dito nga Kristo balita kang Kristo Brad Cesar mao dito maayong balita nga gisgutan gitagna nila nga pagaputlon ngadto kanila. Unya, kamo mga pastor,
mga Catholic faith defender, mga ministro, ubang pang mga diakono nga nagbasa karon sa Biblia, wa day may nakabasa sa Biblia. Nga putlon to ang mayong balita nga Kristo. Dili kami ang nagputol. Ang gibasa lang namo ang Biblia. Si Kristo ang Ginoo mismo mao'y nagpahayag nga ang mayong balita nga Kristo mao to ang gahom nga nadawat sa mga apostol. Muabutra ang panahon nga putlon da ito. Kami ba ang nagputol? Dili. Be, nganong putlon man to? Nara ang tubag. Ang mga apostolis mo'y atong pasultihon. Dili kay kami, dili kay kamo. Ang sinulat sa mga apostolis, mao'y atong basahon, nganong putlon tong mayong balita nga Kristo, nga mao katong gahom nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Nganong putlon? Be, basahon ta ang payag sa mga apostol. Ang nakasulat sa unang Korinto Kapitulo 13 versikulo 9 ug 10 nag-ingon. Mao niyang pahayag sa mga apostol, dili kay kamo mga pastor, mga ministro mo'y mo pahayag ana nga moingon mo gipadayon pagwalis may balita o kamay mosulti. Pero kung ang mga apostol nga real nga mao ang unang Kristiyano, dili kamo kay mga piki kamo. Ha? Ngano miingon mig piki mo? Ha? Nagpalit lang Biblia giangkon dai ninyo nga kamo ang kasumpay ni Kristo. Pag sure mo oy. Ha? Ngano yung tao may tabo nga masumpay man mo? Nga mga tinunaan gani, nga matay ito sila, nga kinsa may gidiligahan sa mga apostol. May naay gidiligahan ang Dios. Dili kay kamo. Kayo kamo pa, daghan baya mo mga reliyon karon pulos Kristo pero naglalis. Nganong putlon to narapayag sa mga apostol nag-ingon. Sa unang Korinto Kapitulo 13 versikulo 9 Diyos sa Biblia nga King James Version nag-ingon. Kay ang ato ugod nga kahibalo karon matud pa ni Apostol Pablo, dili hingpit ang ila daw kunong kahibalo daw nila matud pa ni Apostol Pablo, dili daw hingpit og maingon man ang atong pagpaghimog propesya kato ilang pagpadagna. Dili hingpit matud pa sa Dios apan kun ang hingpit maabot na nan ang dili hingpit igahikli na lang una. Unsay pahayag sa mga apostol nga real nga Kristohanon, ang ila di ay nga kahibalo karon dili pahingpit ug maingon usab ang ilang pagpanghimog propesya apan dunay apan kun ang hingpit maabot na nan ang dili hingpit igahikli na lang unya. Karon ang pangutana nga iunsa man tong gipakita sa Biblia nga ang ilang kaalam nga giingon magdili hingpit sumala sa kapahayag sa Biblia. Bisan pa ang ilang pagpaghimog propesya. Unsa man tong matanga sa ilahang wali nga giingon ni Apostol Pablo nga dili hingpit. Basahon ko ang Roma Kapitulo 10 versikulo 17 nagingon. Busa ang pagtuo mag-abot gikan sa madungog ug ang madungog mag-abot pinagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Iyon sa daytong wali nga giingon nila ni Apostol Pablo nga dili hingpit ug kadtoy mawala pulihan sa hingpit ka mensahe. Wali di ay sa maayong balita kang Kristo nga giingon ni Apostol Pablo nga dili hingpit. Karon kay dili man hingpit ang mangwali nga Kristo. Ikatubay, pabilinan ba? Ang Biblia mo yung mutubag. Basahon ko ang Hebrehanon 6:1 nag-ingon. Busa, biyaan tana ang naunang mga tuluan may tungod kang Kristo, og manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong pag-usab sa sukuranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan og sa pagtuo ngadto sa Dios. Iyon sa di ay biyaan ang naunang tuluhan may tungod kang Kristo. Pag-ingog biyaan, kinsa man mo karon nga mga nagbasa sa Biblia nga nagkalaing reliyon nga maingon mo padayon ang wali nga Kristo. Nga mismo ang mga apostol nag-ingon, biyaan tana ang naunang tuluhan may tungod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong. Dunay pag-uswag. Sumala sa gipakita sa Biblia, kami ba'y nag-ingon nga ang wali nga Kristo hingpit? Ang Biblia mismo mao'y nagtugan, mismo ang mga apostol nagpahayag nga ang ilang kaalam og dinasig nga mga mensahe dili pa gani hingpit. Matud pa sa gipakita ni Apostol Pablo, dunay hingpit nga maabot. Nya sa diha nga maabot ang hingpit katong dili hingpit mawala. Iyon sa tong matanga nga mensahe ang giingon nilang dili hingpit mao ang wali nga Kristo ug sa ingon sa gibasa nako sa Hebrehanon 6:1 busa biyaan tana ang naunang tuluan may tungod kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkamtong. Dunay pag-uswag sa diha nga mobiya ka sa tinuuhan sa atong Ginoong Kristo. Kami ba'y nag-ingon nga
ang wali nga Kristo hingpit? Ang mga apostol mismo. Mo'y nagpayag nga ang ilang wali nga Kristo mao ditong putlon kay dili pa hingpit. Dunay hingpit nga moabot sumala sa gipakita sa Biblia. Ha? Unsa bay pasidaan? Brad Samuel, basaha gani ang Isaias 28:16. Doon na bay gipasidaan ang Biblia, gitagna ba yudaan nga dili ang tao magdali pagtuo ni Kristo. Nganong dili magdali ang tao pagtuo ni Kristo? Kay kadtong maabot ang panahon nga kadtong maayong balita ang Kristo, walaon kadto. Pulihan kadto sa maayong balita. Nga unsa pod niya ang maayong balita nga mupuli sa wali nga Kristo ato ra po na itug-an karon panahon. Unsay pasidaan sa Biblia, Brad Sam? Aniya Brad Cesar, mao ni ang pasidaan lugar nga sa Biblia nga katong panahon o balita sa tong Ginoong Kristo sa pag-abot sa panahon Kristiyano, dili pa ito nga basta-basta lang ipadawat, dili gani angay ipadali ang tao sa diyang mudawat o mutuo ni adto niya sa Isaiah sa kapitulo 28 bersikulo 16 inyong patalingugan gingon busa mo kini ang gingon ni Jehova aniya karon igabutang ko dito sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali. Busa dili pa angay padali pa gani Brad Cesar kadtong gipahimutan sa Dios nga mao katong bato sa pamag-ang. Ang bato sa pamag-ang natuman po na sa atong Ginoong Kristo kay matud pas Efeso sa kapitulo 2 bersikulo 20 si Kristo mo ang bato ulang bato sa pamag-ang. Kita mo? Ang Biblia pakita na nga dili mo ipagdali pagtuo sa batos pamag-ang. Kinsa ang batos pamag-ang si Kristo? Dili pagdali pagtuo ang tao. Ngano man kay maabot ra ang panahon nga kanang mayong balita ang Kristo walaon katupulihan ka na sa mayong balita. Wa mi moingon nga si Kristo dili hingpit, si Kristo hingpit. Ang dili hingpit niya ang pagwali sa maayong balita kang Kristo. Sama ra gud sa unang panahon. Di day mo makamao mo bahin-bahin sa Biblia. Sa unang panahon, kinsa ang giwali sa unang panahon sa Israel? Si Kristo ba? Ay dili. Ang giwali sa Israel kani sa unang panahon, atong Ginoo Jehova. Giwali ka na ni Moises, uban sa mga propeta. Nya, unsa man nitabo sa wali nga Jehova? Giwala. Gipulihan ng Kristo. Nya, sa pag-abot kang Kristo, di day pwede nga pulihan na po da og mayong balita na po. Manay, wala ninyo masabti nga nagbasa sa Biblia. Dili kami ang nagwala sa mayong balita ng Kristo. Dili kami ang nagputol. Ang gipakita sa Biblia, igo lamin nagbasa ang tagna sa Biblia nga kato di ay wali nga Kristo nga mao katong gahom nila sa mga apostol nga mao katong unang Kristohanon walaon day kadto kay kato dili hingpit. Mao magani sa Hebreano 6:1 nag-ingon busa biyaan tana ang naunang tuluhan may tungod kang Kristo ug muuswag ta pag iyong uswag ha what to na pukas lain pauswagon ko ka wa man miingon nga magpabilin ipauswag ka ngatos pagkahamtong. Sumala sa gipakita sa Biblia, mamangani nga ang gipakita ni Brad Samuel sa gibasa niya sa Isaiah 28:16 nga dili ang tao ipagdali sa pagtuo diha kang Kristo nganuman kay kanang waling Kristo walaon kana ug kanay dunay mo puli. Iunsa naman ang puli sa atong Ginoong Hesukristo? Ang uban maingon nga ang pari kuno mo'y puli ni Kristo. Sa Biblia Brad Sam, kinsa ba ang puli sa atong Ginoong Jesucristo? Ang pari ba? Ang ubang bang mga leader? Pabor naman ako ang Biblia, Brad Sam. Ang pulong sa Diyos sa Juan 14, versikulo 25-26, ang puli ni Kristo dili pare. Dili po Santo Papa. Dili po mga leader sa relihiyon. Ang Biblia nagtugan. Kinsa ang puli ni Kristo? Basahon ko ang Juan kapitulo 14, versikulo 25-26. Nga ang Biblia nga akong pagabasahon ang pulong sa Diyos nag-ingon. Kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo matud pa ni Kristo. Samtang kauban pa ninyo ako, apan kung makagikan ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ipadala sa Amahan. Puli kanako, siya ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang, og magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Kinsa di ay puli? Ni Kristo, dinhis kalibutan, mao'y magtudlo sa tanang mga butang, dili ang Papa, dili ang pare, dili pod ang mga leader sa mga relihiyon karon, kundi ang puli ni Kristo sa malas Biblia, mao ang Espiritu Santo. Pero ang pangutana, Brad Sam, iyon sa naman ang wali nga pagadadon karon,
Brad Dennis, sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12, unsa naman nga wali basaha lang, Brad Dennis, aron dili ta masipyat, unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12, unsa naman ang wali na pod nga dad-o nato nining atong bagong panahon sumala sa Biblia, Brad Dennis. Wali sa Espiritu Santo, Brad, mo klaro. Matod pa sa nakapahayag sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12, nagaingon, o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga gipakahibalo na kaninyo. Mao ni ang highlight ha, gipakahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo, dili pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Kadayon, Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Sa tabaadong na day kaduhang pagpadala gikan sa langit. Mga butang nga nini ang mga manalunda nangandoy sa pagsudon nitong panahon na gitagna na daan dahil Brad Dennis nga doon na gyud ay mga tao nga magwali og Espiritu Santo. Karon ang pangutana. Kay doon na may tagna sa Biblia nga doon na mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Atong sisahon. Unsa bay nakalatid sa Biblia? Matud pa ni Kristo sa basaha Brad Sam ang Juan 10:16 unsay payag ni Kristo Brad Sam? Doon na pa kuno siya malaing pa mga karnero nga wala pa masakop sa iyang turil nga wala pa maapil sa pagtawag nahabay gipakita sa Juan 10:16 Brad Sam. Aniya ba Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia sa pahayag sa atong Ginoong Kristo gingon ni Kristo sa 10:16 sa Juan nga matud pa sa atong natagad ug ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop ni ining turila. Kinahanglan pagamanduan ko usab sila ug sila magapatalingog sa akong tingog ug usa raon niya ang panon ug usa ang magbalantay. So doon ay tagna o doon nagipayag si Kristo nga doon na pa daw siya mga karnero nga wa pa matawag ba, wa pa masakop sa turil. Kana mga karnero nga nasakop na mo tong natawag, kinsa man tong natawag mo tong duha ka tong diog mga intel mo to ang sakop sa turil ni Kristo. Pero si Kristo nagingon doon na pa daw siya mga karnero nga wa pa masakop sa iyang turil. Iyang pangutana, hain man ang mga karnero ha? Kay wa pa man daw na sa panahon pagtawag ni Kristo. Ang Biblia itong pagabasahon, ang Juan 10:16 nga Biblia nga akong pagabasahon, mao ang easy to read version. Unsay sulti dinhi nag-ingon, I have other sheep to which are not in this flock. Here I must lead in. Also they were listen to my voice, matud ba Kristo. In the future there will be one flock and one shepherd. Unsay pahayag matud pa ni Kristo, ako adunay ubang mga karnero nga dili sakop ni ining turila. Kinanglan pagamanduan ko usab sila ug sila magapatilingog sa akong tingog in the future. Sa umaabot future pa, wa pa na matawag ba, wa pa na mapil pag panawag ni Kristo, future pa ng mga karniruha, wa na masakop sa panahon ni Kristo, future pa ng mga karniruha, o sa usa raon niya ang panon o usa ang magbalantay. Kanaday mga karniro, wa pa masakop ni Kristo, future pa day na, pabuton pa na. Eon sa paidugang payag, din sa King James Version, nag-ingon, ang giingon sa Biblia, nga giingon din sa maong pahayag matud pa kay future pamana nag-ingon usab din sa gibasa naman nimo Brad Sam ang Juan 10:16 no, ang gipakita sa Biblia Brad Sam future pa day na, wa pa day na matawag sa panahon kang Kristo, tawagunon pa ng mga karniruha sumala sa atong nakitang pahayag sa Biblia. Ang pangutana, asa man na dapit kay future pa man na Brad Sam naabay gipakita sa Biblia, naay gipakita sa Biblia Brad Sam dinhi sa akong pagbasahon sa Buhat 2:39 nga ang basahon nako ang Biblia nga ang buhing pulong. Unsay gipahayag? Nag-ingon, tungod kay ang Espiritu Santo gisaad sa atong Ginoong Dios
alang sa tanan nga iyang tawgon alang kaninyo og inyong mga anak o kanila nga tuwa sa halayong dapit. Iasa day na kay future pa man ng mga karniro nga wa pa matawag sa panahon kang Kristo, naa daw na sila nahimutang sa halayong mga dapit. Halayo pa rin ng mga karniro nga tawagonon pa ni Kristo. O sa Buhatos 39, the Act of the Apostle by Rio translation nag-ingon, and I will receive the gift of the Holy Spirit, for it was to you, the gift was promised to you and your children, and to all those in distant time and places whom the Lord of God call him. Gingon, og inyong madawat ang gasa sa Espiritu Santo, kayang saad alang kaninyo og sa inyong mga anak, o ang tanan nga pagatawagon sa Dios diha kaninyo nga ato apa sa halayong kapanahunan o kayutaan. Iasa day ng mga karnero nga tawagon pa ni Kristo, anaa daw na sila sa halayong kapanahunan o kayutaan. Layo pa din na, future pa na, tawagon pa na mga karnero nga kung hain ka na mahimutang Brad Sam ang maong mga karnero. Sumala sa Mupa translation Brad Sam, Isaias 43:5, unsay pahayag din nag-ingon ka na Brad Sam, unsay pahayag asa na dapita mahimutang na mga karnero ha, kay tawagon pa man na, future pa man na. Matud pa sa James Moffat translation Brad Cesar sa Isaias pahina sa Isaiah sa iyang kapitulo 43 verse 5 gingon, from the far east will I bring your offspring, and from the far west from the far west I will gather you. Busag gikan sa alayong silangan daw, pagadadon ko ang imong kaliwatan. Unya ika sa kasadban pagatigumon ko sa busa dunay gikan sa silingan halayong silangan dahil na matuman matuman ang kanang mga karniro nga tawagon pa sa future pa man na. Sumala sige pakitang payag sa Biblia Brad Sam, na daw na sila may mutang sa halayong silangan kanang mga karniro nga wa pa mapil pagtawag ni Kristo, nga mao kana sila ang mga tao nga magwali sa Espiritu Santo. Sumala sa tagna sa Biblia karon Brad Dennis, unsa bay gipakita Isaias 24:15 Brad Dennis, usay mabasa dia sa Isaias 24:15, unsay Sumala pa sa nakapahayag din sa Mausitas giingon, himayaan ninyo si Jehova sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehova ang Diyos sa Israel sa mga pulo sa dagat. Asa di ay ipahimaya ang Diyos diha sa mga pulo sa dagat. Iain ba ang katumanan nga nasod nga diha ipahimaya ang Diyos diha sa mga pulo sa dagat? Ang Pilipinas ba mga pulo sa dagat? Ang uban ra ba mingon ra ba Brad Sam nga ang Korea kuno mao kuno ang gitawag og halayong silangan, didto kuno ang gingharian pagkadadon. Ato ra maginatun-an sa unang panahon Brad sa sunod nga panahon kanang gingharian ug asa gina matuma na didto ba sa Korea, dito ba sa Amerika, kay sama sa sama sa mga kanang gitawag o kanang bitaw magkurbata Brad Sam nga magsuroy-suroy na diha kanang mga Mormons. Naapo kuno dito sa ilaha daw matuman ng gingharian na. Pero ato ran niya nang tunan sa sunod Brad Sam. Busa ato nakita Brad Sam nga ipahimaya ang Dios sa mga pulo sa dagat. Natuman dili sa Korea, dili sa Amerika, di po sa Roma, kundi ang mga pulo sa dagat. Mao lamang ang nasod sa Pilipinas, bulahan ang nasod sa Pilipinas, kay ang Pilipinas adunay gitawag og 7,000 og 100 ka mga isla. Sumala sa our country, giingon dinhi sa World Almanac and Book and Facts sa 1986 edition, the country consists of some 7,107. The archipelago has a coastline of 10,850 miles. Manila Bay with an area of 770 square miles. Sa Bisaya, ang nasod sa Pilipinas nga naglangkob sa 7,000 og 100 ka mga pulo. Ang kapupudan adunay kabaybayunan nga 10,850 milya. Ang Manila Bay nga adunay kadak-on nga 770 kwadrado. So, gipakita Brad Sam, nga ang Pilipinas pasado sa mga pulo sa dagat nga diha ipahimaya ang Dios. Sumala sa atong nakitang payag sa Biblia. So kung asa day matuman kanang mga karnero nga pa masakop sa turil sa atong Ginoong Kristo, tawagon pa na sila kay future pa man na.
naa daw na matuman sa mga pulo sa dagat sa halayong silangan, nga ang halayong silangan walay labot ang gisgutang mga nasod, kay ang halayong silangan na consist man na sa nagkalaing mga nasod sama sa Thailand, Malaysia, India, Korea, Pakistan, China, Japan, Philippines, Burma, Vietnam, Taiwan, Singapore, Brunei, Indonesia, Laos, Macau, Hong Kong, Cambodia ug East Timor. Dili sila ang mga nasod nga mao'y katumanan sa gisgutan nga mga katawhan nga mulutaw nga magwali sa Espiritu Santo, kundili natuman kini sa nasod sa Pilipinas. Busa bulahan ang nasod sa Pilipinas nga ni adinhi ang mga karnero nga wala pa masakop sa pagtawag ni Kristo, tawagon pa na sila kay future paman naa pa na sa halayong dapit pa ng mga maong mga karnero, matuman kana dinhi sa nasod sa Pilipinas nga kung kinsa ni ana ang maong mga katumanan nga mga katawhan mao kining inyong gipatalinghugan mga magawali sa pagtulunan sa PBCM nga ang wali nga Espiritu Santo nga among gipaila maong among langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. Usa dinhi natuman ang gisgutan mayong balita sa pagwali sa Espiritu Santo. O natapos naman usab ang atong oras. Pasalamat kita sa atong langiton nga magtutudlo Brother Sam, Master Tomas Eugenio Sr. sa mga panalangin iyang gatagan nato ug lamdag sa Espiritu Santo nga kita nakahimos magpadayag sa mga kamatuoran. O kinyong alagad sa kanginan, Brother Cesar Patio uban sa akong mga kauban. Kini sa Brother Dennis Gonzales. Kung kinusab si Brother Samuel Montimayor, mingon lang kaninyo nga susunod Domingo managuban gyapon kita sa mong oras o istasyon o mayong udto ka natong tanan.